Pagawas pa ako. Thinking about me every night, oh, is it that sweet? I guess so. So you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Move it up, down, left, right, oh, switch it up like Nintendo. So you can't sleep, baby, I know that's that me espresso. Pag alam mong mali na. Bitaw na. Grabe ka kugi. Oh, Diyos. Abot ya pa. Abot, oy. Depende ka mo na. Depende sa Dagang kay instruction ba? Look. Entry bay. Yo, entry ni King. Extend. Para makaabot. Umayo yan po. Murag si King, maabot ito sa pader. Go, King. Bitaw. Oh! Lomo lang ito, kid. Ano ito dyan na? 9.8. Oh! Oh! 8.9. 8.9 score. Next. Alang-alang ko sa Guardian Angel. Bubugin ng Guardian Angel. Ah. Next na, dili ko. Tulog ka po niya, guard. Tulog akong Guardian Angel ron. Napulaw. Lah, kani. Oh, Chan. Oh, 11 call. 11 naman score. Napay goal lagi boss. Go, Lex! Ambang na diretso pa din. Ano? Oh. Kakan man tayo na. Oy. Okay na siya. Saan tayo ko kabuka sa lawas, oy. Score 7. Ikaw sa chan. Okay na din. Tino, go! Go, te. Oh, lahi ba na si Mark? Pag bingon og siya, siya na dayon. Oh. May panyambak siya dahil. Diri sa ka magsugod to. 1. Dirod 2. Go, te. Go na. Wala na si Marco. Gamay lang ambak. Nagpo pa na siguro chan. Ay, na si Mark. Kana kay motaki gina siya dayon. Awa, wala. I-video na daan kay mudagan ra na. Go, go, go. No. Wala na videohan. Sige, 1, 2, and go. Wee! Tatatata! Wee! With all my life. Iambak mo naman. Bahala siya. Ambak na kin. Kuan, maninon, tagsamon sa mga ana.
Lalong gud kay sa chan mo. Gani, lalong. Ganun. Uy, wait lang. Wala lagi ko naabot. Kunahon na pa ka. Okay ra na mabasa. Maubas na. Let's go. I-AI na lang nato to yung gibuhat ato ang naong isa-isa. React short. React short tanan. Sige, murag nag-slow mo na smart dito sa ilalong ba? Ang ako kung na-imagine no kay natanggal ang kuha, natanggal ang camera sa iyang kamot. Kaya gugol. PowerPoint si Lord. Oy, asa mo ni mo live on. Lagi na baka? Gusto nga ka din. Amazing no, nalalapag tapok dahil. Yan ako, kamatay ka? Oh, ilalong sa kalsada. Amazing, right? So, sulod dito sa Pikas, sunya. Pati sa ilalong sa kalsada. Good. Kanya, hilot ka? Oo, makawak. Hello? Hilot rin ko lang. Oo nga, uy. Gripbook na siya. Sige daw. Cramping daw. Gani, cramping daw be. Continuod, cramping. Sige daw. Hello. Hello, nakawak. Thank you, Lord. May pagdidiretso sa dirite. Dili, dapat nini ato yun. Di mo, pagpapatayan na lang ito yun. No? May pagdidiretso sa iba. Gasto-gasto pa may x-ray na. Ay, sa pugtag sa mga. Nataro ba yung ano, Iman nila. Ah, palang orange. Kulang sa. Kailangan na to maghatag og 300. Timualan sa Lex. Highball sa motor kanang ning kalit lang gunong ni na ano ito ba?
Ibangga nila ko. Angel. Na unsa. Thank you. Yay! Thank you po. Siargao Encounter. Nasagaan mo siya? Yeah, inyong ligid ay kulang hangin. Oo, mas galing na mo siya. Karon guro ko niya awayan lang. Pero naman sa As gyud in? na sa kamot, uy. Lagi na sa kamot. Kanang sila kabalugid na sila yung kay Dapat form. It's a girl. Kuyawa, no? Force lang ang Girasenggan. pamaagi. Girasenggan. Party.